Daghanag motor sa eskina eh. Ari ko dire. Kay way tama-tama. Kay ugnay pasahero, larga na yon. Uy, pasahero. Sakay na, ma'am. Sakay na. Tara. Obo, sakay ko, boss. Asa di ka adto, ma'am? Oh, isan asa ko tubling kalsada. Ato ko manaog. Aw, basta sakto spliti. Oh, uy, sakto kayo. Tara. Klaro ni mo eh. Putir mo din ang ulay. Ningon pa ka. Yasa nindahan. Taman. Ato ka na ok. TV. Piyong sa mata. Yung piyungom na kong mata. Piyungon gani, piyong nga. Ito hindi ko. Minsan tangay. Imo pa na. Asam din yung magsuksok. Imo pliti di ay. Ito. Piyong sa. Tira ka, tika. Unsa man eh. Pliti na ko. Ang ganing kabuo. Panti man eh. Dili pliti ni mo. Pliti na ko na. Oh, diha na ka. Pliti na ko na. Unsa taon ni Diana. Panti. Unsa og ning panti? Gision pagyud. Bahuan. Bahuan patay ng tiya yati men trabuha eh. Kapuya di masiro. Dutihan na tagpanti. Na mo dawat ani. Asa mo ni prinda? Sim dawat di gision man eh.